Ugulit mo kay. Tapos na hon. Ay, hapit na ako na itong yun. Ugulit mo ka. Ugulit mo. Hinaya mo na. Oh, hinaya na. Hinaya na. Babak na ito. Hindi ba ako matron? Hinaya. Hinaya. Oh, pakuti yan. Ay, wala mang wala. Wala ko napugan. Hala, si Buton! Si Buton! Hoy, Buton! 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 Tayo! Buton! Nawala akong tiyan! Nawala akong tiyan! Hoy! Awa lagi! Kawan ikot na! Naitlog ko! Dito balik! Wala! Dali na! Balik! Balik dito! Naipit akong tiil! Dali! Gawas ka! Dali! Balik dito ba? Balik! Dili ko! Bahay mo kamot! Pagbuton! Ano ba? Ibalik! Yulman na lang! Hoy! Wala ko napugan! Uy! Sama na! Awang ang makanik ko! Uy! Ikaw niya! Hoy ba? Nawala akong tiyan! Relax! Abri ang portahan! Abri ang portahan! Oh! Portahan! Okay, mahulog ka! Saan? Ang bait ka! Wala ko napugan eh! Bitaw! Naputol ang break! Nadisgasya na to! Wala natin mahimo! Kaya pa na nato. Okay. Ilan sakit? Tanaw sa anong sakyan na sa nani? Ay, okay naman eh! Nakabayad ka na eh! Oo, nahibin na oh! Ay, kaskas na yun! Ay, palinguling-uwak eh! Masamot na! Nalagkawan eh! Kaskas na yun! Nawa na lagi! Ayaw lang! Follow our YouTube channel for more videos. Kolorum sa Binadak Files. Subscribe and click the notification bell for more updates. Balik na! Balik na! Ano ko naman napunitan? Ako nga wakilid oh! Bahala ka na rin. Sana ba? Sama na! Ano sa mo? Dito na ako napugan kanina yun. Nalibang daw. Ako na po! Ay! Sakto tuloy ka nawala akong tiyan. Tambal lang siya, tambal. Hindi manguhit ha? Yan? Matod mo sila. Doon ko naman doon sa balay. Ay, ng balay dito. Ano nga? Sarap ka? Sabi lang balay? Tama, tama. Ay! Ay! Nahanap na! Yung pailiwin! Ay, naglingok. Bye! Kayo! May... Bala mo. Oh, gwapo na bagyod ah. Kaya
Plano pa kami. Kaplano mo tara ko ka na pagtingin mo ng karton. Yabangan mo na pa na to. Kita ka kawas yung ibuhat. Ay, Bira. ay, sikit na mo dito no. Agay! Grabe naman po na Ay! Lapit nyo! Yawa na! Ayong. Patay gimana girintahan ba na nato. Bawat ang biya ni Imilit pa na mo arang-arang ni. Umiyak mo na po tabag-tabag ka umiyak. Yung plano na to ni. Ano mangga oh? Sa mga dato yan eh, mga wala. Sige pa, bala mo rin. Ayo! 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 Oh, kinsa man na? Kinsa? Wala may tao? Nang kodapya! Nang! Oh! Tingnan ngayon. Oy, manang kodapya! Napapadira! Nang! Oh! Unsa may tuyo ninyo? Kasaba ba? Mami tuyo nang ba? Unsa may tuyo ninyo? Nasa yung makain sa buntag. Palasing ko pa. Pa ko kakaligo. Wala pa gani ko kahaling dito sa akwang linongag. Wala pa ka panot bras. Wala pa pud ko kalawig sa kanday. Sa mana ayuda? Inyo anang kay daghan man kay man ka dito sa luyo, di ba? Sakto kay wala man ka nakahaling, bayluan ta ka og abogiluan ka na mo og isa ka mong bugas para imulong agod. Daghan mo ka nang Sige na, ragway ninyo. Unsa pagtaw ninyo na ako? Tigo lang na. Wala ka balog unsa kay daghan na ng isa ka mumho. Sige na lang. Wala na magipakaon dito sinong ginikanan. Di man gunang lahir, am gunang manggana. daghan na kay mi bugas. Mo nang ihatag na mo sa imo wala man ka nang kuha, naglungag. Kasi yung manggani ka mahatag. Saman, mo na nagitudlo niya sa inyong ginikanan. Mamugos na. Di na mo respeto. Tigo lang kung tagdias mangga. Sige na na. Ay sige so niya kay mamaot kay ba para bakaon ta oh. Kasi pagtuon ako, ulog-ulogan, porkit ingaani ko, guwapa raghapon, di ko manghatag. Dami na. Panglayas mo! Sa pinigdugay-dugay, isa ka sulting dili! Nang! Kasi ito, panghawi na! Panguli na mo sa inyo ha! Nang! Na may mga ginikanan, pagtano mo! Nang! Sige na lang. Basta ka na ng headband! Ay, hinog! Inyong lilit na. Kada ko! Kami! Duga ko manggaha oy. Manakawat! Luy! Abay ko, Luy! Ito ako labot! Sige. Yan ako! Sige. Tatawa ka niya ba si... Ibu ka ba si Bob? Iyak. Gusto ko to. Nakabukti mo! Sakpan ta. Nakabukti mo! Pwente. Uyog ka. Uyog ka. Bunga na ko ah. Uyugan ako! Wala na! Tapos ka! Oh. Ah, pagkaway batasan. Nagbuangay na sila. Ako pa ka daog. Patay, gimana? Bukag. Si. Pagdalay mo, masakpan. Galit na sa iya ron. Uy. Ha? Paon, dagan sa'yo. Bisyan niyo kaya ako! Itinuloy niyo! Ah, bahala ka sila. Ano, nilid? Ano ka diya? Puto sa kayo nanay mga bisaya. Joke lang. Uy, unsa man niya? Inikitan sa buwan ka bukan eh. Buang. Di. Di. Inog mo niyo. Di maglaro ka sa sus ha. Ha? Sus. Susan di. Sus di mo. Sus ani. Di
palit ang kuan. Bugata ani. Pagkala mo dira. Uy, tabangi mig diri. Lason kay ka nagkaungkaw na ka dira. Uy, tabangi miloy. Katulon kay kag giso ron. Dili mo. Napaluyo. Oh, Ang galang kiki ni mo ron. Dili lang. Kailangan hawak na to pa. Tapya. Ano to yo? Wala dito siya manghatag. Grasya ra bata. Oo, man ba siya? Gani, gansing biyahe eh. Hindi ako kuha. Mama na mga ito niya. Di ba ka daan? Natambal ko na takwang tiyan. Karon sino may mukat-kat? Amo niya kay Ay, sakit ikaw pag ra ka na ko na. sakit pag itong hawak kay nali. Sila naghalag reklamo. Ako na tara. Ako babe. Ate mga kay. Buwan, dali lang wala. Dali na sa Sakapan to din niya ako. Pag nila. Uy, baya. Bitaw, ilang bitaw ka kamo. Na. Wala kan labayon na ako na to labayon. Uy, lata. Ha? Mapunta na mo sa ako. Diyan. Uy, ba. Tamo. Tao, labayon na kada to. Aw di oy, nagkikaba din niyo. Laban ya ka. Mabay ka kanta. Kay bato. Ulo kay kadya. Narao. Ilog. Ako nga din, ako kay ilo. Di, makita ka ko. Laban kami, di kayo. Ko gaya ko. Na nakaigo, good ko na. No. Oh, ano na tayo? Nahulog na. Tarapon. Iya to. Wala na niya. Baka na dyan. Wala, tapit na tayo. Aha! Aha! Happy kayo mo! Ma! Ang sama niya akong ingon pagpanahitin niyo? Nangwa na ng Oh, nanguha na. Oh, wag na Baka ko na. lang hindi kuha nang. Oh, ang anong giingon man nang diri mi mangga kunya kay wala man na mangga kay waka ni sugot diri na Mr. Apple. Oh, nya. Niyo hanas Mr. Apple. Nya hindi diri mo apple na. Ay kan manom. Nakon mi. Oh, nya halong nang halong wala mo na nang hit. Sa punuan. Akin man may sa punuan na. Oh, no. Wa may tagiya gud diri. Sagog pa yung punuan. O nya, mabuhay na punuan og walay katanom. Walay tagiya, ha? Sige. Ha. Kain na ka na muknoy. Anang na. Anak. Toyo, kena gyud niyo mga kilaya ha. Dali niya bang. Baba na. Yatag mo lang na, yatag. Pait ka ba? Naong ko mo kagkabog ko kana. Ana nimo kabog. Wala ta. Oh, way mga una ni panguli na mas inyo kung dili ni nako hapak sa inyo mga dagway. Wala bitaw mi. Panguli karon tayo. May sanahan ug wala na. Karon, panguli. Wala na ka mohawa sa punuan. Mangha nang pud mi. Mawa sa punuan. Akong amahan tanon, huna-huna na. Dili mo mag-inihon kay ako ang anak. Kapitan din he. Sige. Sige. Manguli mo, isa man. Ako na lang ko niyo mga Mahuli ginagawa. namin. Panguli. Manguha ka na kay Sara. Panguli lagi. Panguli. Kan daw. Panguli. Ay, kalami niyo patinod. Sige, dada. Na. Mga kahit hindi mo mga kalimutaw ha. Mga kahit hindi mo kalimutaw. Labi kayo. Hindi. Saya ka namang manggaw. Pala kayo hinira ha, maligtas na puta. Huli na to. Eh, rabi ko eh. Kaya ka nang umag. Hinira mo. Inaira. Ay na. Gasya na puta. Wala na ito. Inaira mo. Para. Maligsan ka. Yamig. Yamig. Asa man mo pingon? Nalay lang kayo mga Sila paminiti sir, padalo sa kabilan. Uy, dali mo. Anisa ni Bray ng pwede mo sa'yo. Sige. Basta manghatag ang mangga. Uy, pangatag mo sing mangga. Ang gani, kaya asa may Dali, oh. pangawat. Dito sa nakay sir. Kumsan sa tagiya. Uy, hinahina sa Uy, pagdali, uy. Dagan na kayo ba? Uy, kasi wala panta na inamo sa ato. Wala si wala panta kuan ni Dio. Uy, mong dali. Mong dali. Hoy! Hoy! Ano na tagiya sa tagiya? Hoy! Maligsan ka! Uy, saan? Yung kuan. Kawakan na. Uy,
Ay, gubot ka mo, gubot. Ah. Ayaw, balik ka man galing nyo na. Abi manguwa. Balik nyo na mangga. Anak kita pa. Sakay mo. Sakay na yan, sakay. Sakay. Ate, mangga, ibalik ka sa punuan. Uy, no. Wala ko ni sir. Wala ko ni sagot ka naman. Wala mo. Kuya mo. Ibalik ka sa punuan. Mangga. Uy, no. Sama. Ibalik lagi ng mangga sa punuan. Uy, ang tamin. Ang tamin, mahal. Mahal kayo ang tamin. Kisa mo, biga ulang Uy, luluwan eh. Sige. Ha. Saman. Boss, Kapitan Mayor. Hawa na. Uy, manawag tala kay mamaak na. Balik sa kuya mangga. Ibalik ka sa punuan. Balik. Asa mo ba na? Kalibutan, bunga sa kagahapon, inagiban sa kaugmaon, magpaghaban na ay Guniti.